Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasag kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Ikaw, O Ginoo. Sa ikinong kabulan sa pagmapdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga giganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki na ginganlag Jose nga kaliwat ni Haring Dawid. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel, ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Mabmabdos ka og mga anak og lalaki, ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inilasat ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halandong. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria mingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag kani, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon sa mga gikahinaman sa matagusa o sa matag binunyagan kining misa di Galyo. Di lang kamoy naghinam-hinam, kami po mga pari, ilabi na itong mga kura-paroko, naghinam-hinam po nga maabot ning panahona kining misa di Galyo. Nga naman, dili tungod kay daghan ang manimba, daghan ang kulikta, kundili morning panahona nga makita sa kura-paroko kantong iyang mga parokyano nga dili niya makita sa panahon sa ordinaryong Domingo. No? Mo nang mahibumi, uy kinsam ni mga tao bag-o mang dagway, no? Ang nanimba apan dili na bag-o imo parokyano na apan mutungalan ning panahon sa misa di Galyo. Usa may naan yaning misa di Galyo. Nga kung atong hunahunaon, dili man ta makasala kung dili ta mosimba, di ba? Dili ta makasala. Kay debosyon man ni siya. Kini no kapoy kayo matag sa buntag. Kung naong gani lami pa ka ikatulog iligid-ligid sa banig. Apan ipugos nato ang atong kaugalingon nga mumatag sayo, mori sa simbahan og magsaulog nining santos nga misa. Kini mga igsuon nagpadayag kung unsa kadako ang atong debosyon ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Kung unsa siya kaduol diha sa atong kasing-kasing. Bisan sa kakapoy
Bisan sa kanabang tentasyon sa pagkatulog, nibangon ta o nitambong nining santos nga misa. Mga igsuon, dili ni siya kay bulungan. Kay si Maria, mga igsuon, dako kaayo og papel diha sa atong kaluwasan. Gani atong nadungog diha sa atong ebanghelyo sa iyang pagtubag ni dako nga misyon nga gihatag kaniya sa Dios. Nga diin naghagit usab sa matag usa kanato sa pagtubag sa atong mga saad, sa atong bunyag, no? Ang pagtubag ni Maria, ang pagsunod ni Maria, ang pagtuman ni Maria sa kabubuton sa Dios, sa plano sa Dios, naghagit usab sa matag usa kanato. Doon ako'y usa ka higala ng utana. Father, nganuman nga akong plano sa kinabuhi, ako pa na siyang giampo, akong giludhan, ako pang gipasinulog dito sa Santo Niño. Wala magipalpak man ang tanan. Ingon anak ba, katiga ang kasing-kasing sa Dios? Ako man ang giampo, ako man ang gipangayo niya, nganong palpak man ang tanan. Ako siyang gitubag. Usaragoy tubag ni anak. Ang imong mga plano, imong gusto, wala na subay kung unsa ang plano o ang kabubuton sa Dios. Kaya usahay kita, no? Usahay buot-buoton, kabantay mo. Usahay gani ato pang manduan ng Dios. Kung unsay may tabo sa atong kinabuhi. Apan kung kamo adunay plano sa inyong kinabuhi, mas adunay plano ang Dios alang sa matag usa kanato. Ug dili buot ang Dios nga iyang plano mo, ang ayang plano dili matuman, ug yung plano may matuman dili siya gusto. Hilabi na kung atong plano sa kinabuhi wala nasubay kung unsa ang iyang plano alang kanato. Kung unsa ang iyang kabubuton alang kanato. Siguro kining pag-ampo ni Maria, kining tubag ni Maria, mausab unta ang atong pag-ampo ug tubag. Matuman unta diri kanako sumala sa imong pulong. Mao ni usahay mga igsuon. Nini panahon sa Adbyento, panahon sa pagpamalandong, pagtan-aw pagbalik sa atong kinabuhi, pagtan-aw pagbalik sa atong mga plano sa kinabuhi. Bas hindi ay wala ka na o nilayo ta kung unsa man ang plano sa Dios alang kanato. Kaya lagi, sama kang ahas. Oh. Ingnan siya, pangayo o milagro sa Dios. Dili siya kay di niya gusto samukod ang Dios. Dili man samukan ang Dios nato. Kung kanunay tamusampit niya, di na samukan ang Dios. Dili siya samukan. Mao na iyang gipaabot kanato, gipangandoy sa matag usa kanato nga mamahimo kitang dependent ngadto kaniya. Nga matag karon ug unya musampita ngadto kaniya. Dili sa pulan, dili sa samukan nato. Mao ni ang gustong mahitabo sa matag usa kanato nga kanunay tang musampit ngadto kaniya. Kana nagpadayag nga ikaw dili mabuhi kung wala ang Dios. Si ahas ang bugiro kaayo. Para niya, kaya nako kung wala ka, di ko naginanglan nimo. Kung di na mahimo nato mga igsuon, kung atong isipirit ang Ginoo sa atong kinabuhi, kaya mukat, gubot pas lukot, no? Atong kinabuhi, kung atong tangtangon ang Dios sa atong kinabuhi. Mabitaw usahay, kinahanglan ta mamalandong, kinahanglan ta atong pasudlon ang Dios sa atong kinabuhi nga puno sa himaya nga may gisulti diha sa atong salmo. Usay maglisod siya pagsulod nga naman puno kay ta. Puno sa atong mga sala, puno sa atong pagkamapahitason, kung sa pwede nakapuno nato. Kinahanglan atong hawasan, tangtangan, haron adunay luna alang kaniya sa pagsulod diha sa atong kinabuhi.
mo nang mamalandong ta. Tinipahon sa 20, unsa may angay na tong tangtangon, unsa may na angay tong hawason, haron adunay luna ang atong Dios sa pagsulod diha sa atong kinabuhi. Basin dagdagan kaayo, nga useless lang, di makatabang nato, o baka makatukbod nato ngadto sa kalautan. Atong pasudlon ang Dios diha sa atong kinabuhi. Atong hawason, tangtangan, habwaon, kanang dili nato gikinahanglan diha sa atong kinabuhi. Haron aduna siya'y lugar, luna nga makasulod sa atong kaugalingon. Hinaut unta mga igsuon, kining gihatag nga panahon sa Dios, mamalandong ta sa atong kinabuhi. Ug diha sa atong pagmamalandong, dili na to hikalimtan nga siya puno sa paghigugma, puno sa kaluhoy, puno sa paglaom nga nagpaabot kanato og dili siya pulan. Nga naman kay siya ang Emmanuel. Dili siya mubiya nato. No? Kita ra mo biya, kita rin hinihinay distansya sa itong kinabuhi diha kaniya, diha sa itong pagpakasala. Mo nang feeling tawa man siguro Ginoo, gibiyaan man siguro ko sa Ginoo. No, dili gina mahitabo. Bisag unsa pay mahitabo sa imong kinabuhi, naa ang Dios, naa siya. Uban kananay kanato, ang ato lang usahay, no? Kita mismo nagpalayo kaniya. Mo nang kinahanglan nga atagan nato sa gluna diha sa tong kinabuhi. Haron siya puno sa himaya makasulod sa atong kinabuhi. Mga igsuon sa tong pagpadayon nining panahon sa Adbento. Unta ang tubag ni Maria ngadto kang Anghel Gabriel mo'y atong pag-ampo sa matag karon ug unya. Matuman unta diri kanako, sumala sa imong pulong. Amen.